Hi! Welcome to my channel. Salari ng kahapon, basta mga Bisaya, gara. Tugnaw kaayo. Balik na ko guys. Nagtimpla sa tagkapi. Kitsay hilig og kape, mga pita. Tugnaw kaayo diri sa kwait karon. Grabe. Uy, mga lamion. Saan yung kape? 3-in-1 coffee. Pwede siya, baliktad na siya no? Mukhang sa video. Grabe katugnaw ang quiet karon, as in murar ako kaning zombie karong panahon na kay gumikan sa walay tulog lagi we. Tara, maglingkod. Mga pita, mga pi. While nga mga pi ko sa kabukpan akong iparis. Sa init nga kape ug sapan nga ipares sa bugnaw nga relasyon. Ngayon kanila, she loves me not or he loves me. Sudyang magahi ka ang pamukha mo. Nastan tong nawar bagay kaayo. Musta mo mga lamion din ha? So may mga lami ninyo din habi. Lami kayo kaon sa lami ron. Tugnaw kaayo, tugnaw. Chok. My God, kay wala may eskwela. So naunta sa kwarto ug matulog sa tanga kay magpainit. So sa gamay na ko nga kaning kuan karon pag video. Thank you kaayo sa paglantaw. Hopefully nga kaning kuan maka wala na ko kabaloon sa akong i-istorya na out of mind gumikan sa kaning what you ko'y tulog gabi. I don't know why, basta kay what you ko'y tulog kaning ano ka gyud, as in kutaw kay kung kuan na kung utok niya nang wamat sa ko'y gihong nauna natulog gapiyong ko kay katulgon jud ko pero digid ko katulog, magsakit na lang akong mata. Guys, mga kaning magpahulay sa ako guys. O don't forget to subscribe my YouTube channel Salari ng Kahapon, basta Bisaya gara. Please subscribe my YouTube. Thank you for watching. God bless.